magtutudlo nga moserbisyo sa umaabot nga eleksyon, hatagan og proteksyon sa Police Regional Office 7. Subay kini sa kabalaka nga mabutang sa kakuyaw ang ilang kahimtang gumikan sa kainit karon sa sitwasyon sa politika sa lungsod sa San Fernando. Ani ang report. Gipaniguro ni Chief Superintendent de Bold Sinas sa Police Regional Office 7 nga hatagan og seguridad ang mga magtutudlo nga moserbisyo sa umabot nga eleksyon sa lungsod sa San Fernando. Pahugtan ang seguridad sa mga tunghaan ug dugangan og mga pulis nga destino aron masiguro ang kaluwas sa tanan nga moserbisyo sa piniliay ug lakip na sa tanang katawhan sa San Fernando. Gawas sa PNP aduna usay mga sakop sa AFP nga moabag pagpatuman sa peace and order. We are now strengthening our dialogues and other community relations just to assure the people of San Fernando that the police is on top of the situation. Tungod sa sunod-sunod nga patay nga nalambigit sa mga kandidato gipaubos karon sa red category ang lungsod sa San Fernando. Gawa sa San Fernando gipaubos usab sa red category ang lungsod sa Tuburan tungod gihapon sa higpit nga panagribal sa politika sa lungsod. Usa sa gidasig sa Kapolisan ang pagpahigayon og mga peace covenant sa mga kandidato aron masiguro nga walay kagubot nga mahitabo. The politicians and some of the stakeholders were able to conduct peace dialogues, candidates forums, they met, they assured the public that they will not resort to violence or resort to whatever, then maybe we could downgrade the situation. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.